And the sword of the Spirit, mo ni atong hisgutan karon, which is the Word of God. Ako mong gihangyo nga mag-ampo ta before ta mag-start sa atong mensahe. Ginoo, sa 5 ka adlaw, Ginoo, among nahisgutan ikaw ug ang among pagpanalipod patok sa among kaaway. Niini nga gabi among hisgutan ang usa ka instrumento na dili alang sa among pagdepensa, pero alang sa among pag-ofinsa patok sa among kaaway. Naginaot kami, Ginoo, nga imo kaming ubanan. Na amisahe karon, amo kining maggamit mo among mahimong offensive weapon alang sa among pagpakig-away sa among kaaway. Salamat, Ginoo, nga imo kaming ubanan ug ablihan nimo ang among mga hunahuna nga ikaw magasulod sa among kinabuhi ug amo ikaw madayeg nga among Ginoo. Sa ngalan ni Hesus nga among maluluwas. Amen. Karon, ang atong hisugutan mao ang atong offenses sa atong kaaway. Asa gani atong makita ang atong bersikulo? Atong makita sa sinulat sa Episo 6, versikulo 16, na ingon, take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the Word of God. Karon, atong hisgutan kung unsaon nato pagsukol ang kaaway pinaagi sa atong offense, nga mao kini ang sword of the Spirit. Sa basketball, walay makadaog nga team kung wala gyoy offenses o defenses. So, kung maayo ang atong defense, kung maayo ang atong depensa sa atong nga team, mugawas ra ang atong maayo nga offensa. Kaya nga naman, offense is the product of defense. So, kung maayo ang atong depensa, sama sa basketball, sa akong giingon, makadaog kita og maayo nga mga dula. Dili lang kay maayo nga mga dula, apan makadaog ta og championship kung naatay maayo nga depensa o niya maayo nga offensa. What do you know about the sword in the Bible? Unsa atong nahibalan mahitungod sa sword sa Biblia? Usa niini akong ihatag ninyo ang example na makita nato sa Genesis 34 versikulo 25. Ana ingon, 3 days later, while all of them were still in pain, 2 of Jacob's sons, Simeon and Levi, Dinah's brother, took their sword and attacked the unsuspecting city, killing every male. Unsa may natabuan ni nganong si Simeon o si Levi iyang gipamatay man ang mga tao sa Shechem. Mao ni ang nahitabo. Akong ihatag ninyo ang background nganong si Simeon o si Levi nasuko kaayo sa mga tao sa Shechem. Sa dihang miadto sila sa Shechem, city of Shechem. Nagpuyo sila silingan sa Shechem, kauban sa mga tao naa sa Shechem, kini si Dinah. Kinsa gani ni si Dinah? Mao ni ang anak ni Leah nga babae. Samtang naglakaw-lakaw siya, nakit-an siya ni Shechem, nga mo anak sa hari sa Shechem, sa city of Shechem. Sa dihang nakit-an siya, naibog kayo si Shechem, sa dihang nakit-an niya si Dinah. So kay naibog man kay siya, ang iyang gihimo, iyahang sa ato ang inistoryahan, gi-rape niya si Dinah. Iyang gipanamas-tamasan. O niya paghuman niya panamastamas. Nakaamgo siya sa sala nga iyang gihimo, iyang gitug-an ngadto sa iyang amahan. Giingnan niya iyang amahan nga mao si Hamor. Ingon siya nga, Daddy, kinahanglan nga akong imong luwason ni akong nahimo. Gusto kayo nako nga pangasawon si Dinah, nga anak ni Israel. So tuon man si Hamor tungod kay iyahang nakita nga kining pamilya sa mga Israelites maayong nga pamilya. Busa ning propose siya nga iyang adtuon si Israel o niya pangasawon sa iyang anak si Dinah nga mao ang anak nga babae ni Israel.
Sa pag-abot niya dito, nakigistorya siya, ingon siya, kung musugot mo nga akong tubuson ang gihimo sa akong anak, gusto nako nga ipapangasawa si Dina sa akong anak. Ingon na yun si Jacob, nga mao si Israel, dili ko mo desisyon, hangtod nga makabalo ang akong mga anak. Sa dihang nakabalo ang iyang mga anak, ingon sila, dili mi musugot nga makigminyo siya sa among anak. Kay kining mga tao din ni Shechem, dili magtotoo. Kung gusto sila nga mo asawa sa among anak, kinahanglan nga silang tanan magpatuli, kay dili sila magtotoo. Kinahang tulion sila. Kay sa una ang circumcision, mao ang timailhan sa pamilya ni Jacob. So kung gusto silang makig-ambit sa atong pamilya, kinahanglan nga magpa-circumcision sila. So muna na hitabo. Ning sugot ang hari nga si Hamor sa Shechem nga ang ilang mga lalaki tanan ipatuli. O sa dihang natuli na, luya pa ang mga lalaki. Diha ni giatak ni Simeon o ni Levi o gigamitan sa ilang espada o kining tanan nga mga lalaki nga nagpuyo sa Shechem na matay. Sword. Unsa pa inyong mahinumduman sa sword nga naa sa Biblia? Niya ang usa ka istorya sa panahon ni Hari Solomon. Dunay duha ka mga prostitute nga nagbaligya sa ilang kaugalingon. Pareha sila nga naburos. Sa dihang nanganak ang usa ka babaye, pag human niyang panganak, namatay ang iyang anak. Apan sa dihang namatay ang iyang anak, ang tapad niya nga pareha niya binuhatan nanganak usab. So ayang gihimo, iyang gikuha tong buhi nga anak, iyang giilisan sa iyang patay nga anak. Mao ni ang nahitabo sa bersikulo 24 sa 1 Hari 3:24 paingon sa 25. Then the king said, "Bring me a sword." So they brought a sword for the king. He then gave an order. Ingon siya, naglalis man tong duha ka mga prostitute kung kinsay tag-iya. Ingon dayon tong usa nga, ako agining anak kay ako aning gibantayan. Ingon po tong usa nga bag-o ra nako ni na anak. Unya ako agining anak niya katong iyang anak nga patay mo'y gihatag nako. Kay sige man silang galalis, ingon si Solomon, tagaay kog sword. Kay akong Picasso ning anak ka. Akong Picasso ni. Unya ang tinuod nga inahan, ingon siya, kung imo man lang Picasso, ayaw na lang, ihatag na lang na niya. Kay dili ko makaako nga ang akong anak, patson pinagi sa pagpikas sa lawas sa akong anak. Ingon dahil si Solomon, kining babae nga nitugot nga ipapatay ang anak, dili gini sa tinuod nga ginikanan. Apan kining babae nga dili musugot nga ipapatay ang anak, mo ni siya tinuod nga ginikanan. Busa gihatag ni Solomon ngadto sa tinuod nga inahan ang anak. Kay nasayod siya nga ang nagpangga sa ilang anak, maugid ang tinuod nga ginikanan. Asa ba? Sa panahon ni Nehemiah, samtang nag-rebuild sila sa walls of Jerusalem, unsay nahitabo? Kung atong basaon ng Biblia, and each of the builders wore his sword at his side as he worked. But the man who sounded the trumpet stayed with me. So kung atong hibalaan, samtang nagtukod sila, tungod kay daghan kayong mga opposition sa palibot nila, samtang nagtukod sila, ilang gi-rebuild ang walls of Jerusalem, naapoy mga tao ang gustong musulong, busa ang mga tao nga nagapanday dito, nagadala-dala sa ilahang sundang, kay kun musulong, noon na sila'y galamiton alang sa paggubat. Katapusan na ilustrasyon, mahitungod sa sword. Naapay daghan ani, pero maora ni ako mahatag kay gamay ramantag panahon. Then Simon Peter, having a sword, drew it and smote the high priest's servant and cut off his ear. The servant's name was Malchus. Asa man ni nahitabo? Sa dihang dito sila sa Garden of Gethsemane, nagampo sila. Unya, kini si Judas, nga dunay plano daan nga dautan, alang sa iyang manuluwas. Ingon na siya, inigdol na ko, kung kinsa gani akong halukan, mauna siya ang inyo dakton. Sa dihang ni haluk sa kang Jesus, sa cheek ni Jesus,
Nakabalo na ang mga servant nga mauto ilang dakpon busa gidakop si Jesus. Sa dihang nakakita si Apostol Pablo tungod sa kaabdik ni Peter, Apostol Peter. Tungod sa iyang kaabdik, nagkuha siya sundang og iyang gilanit ang dalunggan sa usa sa mga servants sa high priest. Ang Ginoo nga malaluyon, iyang gipunit ang dalunggan o niya gibalik ngadto sa servant's ear. Mao ni siya ang mga ako nakita nga mga istorya naghisgot mahitungod sa sword sa Biblia. Karon, unsa may metaphor sa sword nga atong gisgutan karon as offensive weapon against devil. Ang sword is used metaphorically. So, naay mga istorya sa Biblia, mga wordings na lahi ang mga meaning. Sama nini, putting a city to the sword, which means a war against a city. Falling by the sword means being defeated in battle. Beating swords into plowshares described as glorious future of peace. Bearing the sword describes the government ability to punish evildoers. So mo ni siya ang sword as used to depict the judgment of God. Sa Jeremiah 25:31, He will bring judgment on all mankind and put the wicked to the sword. Coming out of Jesus' mouth is a sharp sword with which to strike down the nation. Revelation 19:15. Luke 2:35, the agony of watching her son be crucified would be for Mary a sword that would pierce her soul. So muna siya yung mga inistoryahan nga atong makita sa Biblia, mga quotation nga atong makita sa Biblia with regards to sword. Sword is also described as God. Kung atong basahon sa Deuteronomy 33 verse 29, God Himself is called a shield, helper, and glorious sword for His people. So kung atong subayon gud ang pinakasugod gud sa atong paghisgot dinhi, ang truth is about Jesus. And it's Jesus who is the truth. Now, karon ato na pong gisgutan about the sword. Sword is described also as Jesus, as God. So ang Ginoo gisgutan usab nga usa ka sword kay mao ni atong offensive weapon against the enemy. Unsa pa gyud? What's the connection between sword and words in the Bible? A, on a negative side, hurtful words and violent tongues are described as sharp as swords and piercing like swords. That is found in Psalms and Proverbs. Evil people sharpen their tongue like swords. Psalms 64:3. Their teeth are swords, and their jaws are set with knives. That's found in Proverbs 30 verse 14. Ikaduha na reason kung unsay connection sa swords and words in the Bible. B, on the positive side. Ingon si Isaiah explained that God made my sword like a sharpened sword. Isaiah 49:2. Striking the earth with the rod of His mouth, with the breath of His lips, He will slay the wicked. That's found in Isaiah 11:4. For the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates into the dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart. Hebrews 4:12. Now, what type of sword would Paul have pictured? This is the sword when he saw the soldier bringing a sword called machaira. Machaira, which typically means a short sword or even dagger. So ang mga sundalo sa una, wala sila dala og taas nga sword. Kaya nga naman,
Naa sila'y pusil nga dala. So ang ilang ginahimo, ilang ginasumpay ang kining matsaira dito sa ilang pusil. Unya, kung close contact na gani, ilan na ning idunggab sa ilang kaway. So matsaira is used by a Roman soldier, was straight, double-edged, and typically around 20 to 24 inches long. Their sharp, tapered point made them effective for stabbing, and their double-edged edge made them effective to slashing and cutting. Matsaira was the sword used for close combat. So, unsa kuno? Ang kini kunong atong gisgutan karon nga sword nga nakita ni Apostol Pablo sa iyang pagsulat ni ining sulat niya sa Efeso. Mao ang short nga sword. Matsaira. Dili katong taas apan short. Unsay gamiton alang sa pagstab sa kontra. What did Jesus use the word of God as a defense? Niya, sa panahon nga si Jesus gitintal sa Satanas, human sa 40 days nga iyahang fasting. Sa dihang na human siya fasting, number 1 good, unsay nahitabo ni Jesus, kung ikaw nag-fasting, natural nga maluya ka. So ang imong kinahanglan ang physical nga food. So ang primero nga tentasyon ni Satanas sa iyang gidala si Jesus ngadto sa wilderness. Nakaadto man ko aning lugaran dito man iduol sa Jericho, dito sa taas sa Jericho. Pagdala niya dito sa wilderness, unya kay wala may mga pan dito, pero naay mga bato. Unsa may ang giingon kang Jesus? Ingon sa, pwede ba nimo nga himuon kining bato ngadto sa pan? Ingon din ang Ginoo, it is written, man shall not live by bread alone, but on every word that cometh from the mouth of God. So ingon siya, dili ang tanang tao mabuhi pinaagi sa pagkaon, apan pinaagi sa pagkaon nga naa sa Biblia, which is the Word of God. Matthew 4:4. Onya, iyan na pong gidala si Jesus. Asan niya gidala? Iyan na pong gidala dito. Iyan na pong gingon niya nga, kung imong ihatag, ug muambak ka dinhi, unsa gito, kung muambak ka dinhi niining templo, salon ka sa imong mga manulunda. Unsa ingon, it is written, do not put the Lord your God to the test. Unya, ingnan niya sa katapusan, kung mo simba ka nako, akong ihatag ning kalibutan nimo. Unsay giingon ni Jesus, it is written, worship the Lord your God and serve Him only. Sa dihang gitubag ni Kristo ang panulay, pinaagi sa pulong sa Ginoo nga mao ang sword, diha may kalagiw ang panulay. So, ang sword, mahimo sab nato nga defense against Satan. Pwede nato mahimong offense against Satan. So, duha ang gamit nining atong gisgutan nga sword karon, which is the sword of the Spirit. Now, how is the Word of God the sword of the Spirit? Ganong ang sword nahimo mang sword of the Spirit? Ang Word of God. Yeah. 2 Timothy 3:16 and 17. All Scripture is God-breathed, and it's useful for teaching, rebuking, correcting, training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good works. So kini di aing balaang kasulatan, gigamit ni siya as a sword. Unsaon? Alang sa pagpanudlo, alang sa pagbadlong, alang sa pagkurekta, alang sa training sa kaluwasan. So, importante ang balaang kasulatan kay nganuman mauni magatudlo nimo ngadto sa kadaugan sa imong pagpakibato kang Satanas. Another text which is found in John 1:1-3. In the beginning was the Word, and the Word was with God. Dinhi nagsugod ang pulong. Ang pulong ang sinugdan, ang pulong, o niya ang pulong na himong Ginoo, o niya ang Ginoo, mao ang pulong. So, and the Word was God.
He was with God in the beginning. Through Him, all things were made. Without Him, nothing was made that has been made. So muna gingon, ang balao di ay, ang pulong sa Ginoo, mao ang sinugdanan. Kinsa gari itong sa sinugdanan? Si Kristo. So ang pulong sa Ginoo naghisgot ni mahitungod sa ni Kristo. So si Kristo maoy pulong. Sa atong gisgutan to primero, ang Ginoo maoy ang kamatuoran. Karon ang Ginoo mao ang pulong. So tanan na to nga gibasa sa Biblia naghisgot mahitungod kang Kristo. Ang Old Testament naghisgot mahitungod sa coming Messiah. Unya ang New Testament naghisgot sa Messiah nga ning abot. Og ang Messiah nga mobalik pagkuha natong tanan. How is the Word of God the sword of the Spirit? Nakahinumdum mo sa panahon nga si Kristo mobalik na sa langit, human siya mabanhaw. Unsa iyang giingon sa mga apostoles sa Juan 15 versikulo 26-27. Ingon siya, I will send you the helper from the Father. The helper is the Spirit of truth who comes from the Father. When He comes, He will tell about me. And you will tell people about me too because you have been with me from the beginning. So unsa na ito iya, insa mulakaw man ko karon, mubalik ko sa langit. Apan ayaw mong kabalaka, kay na ako'y ipabilin ninyo. Kining akong ipabilin ninyo, mauni siya ang inyong helper. Mauni siya ang mutabang ninyo. Kinibitaw sa atong balay. Unya nagkalisod lang ta. Dako kayo ikatabang ang atong helper. Kay nga naman, mauni mo agak na to, mutabang na to sa atong gidala. So ang Ginoo nagpadala sa iyang helper nga mao ang espiritu nga mo'y magagiya nato, mo'y magakuyog nato kung asa man ta paingon, mo'y mugiya, mo rebuke, mutol nato, mo dasig nato, mo imbitar nato sa pagbalik ngadto niya. Mao ni siya ang balang espiritu. Sa Genesis 32:24 paingon sa mensahe, ang eksperyensya ni Jacob sa dihang nakig-away siya sa espiritu. Nakik-away siya sa angel sa Ginoo. Sa dihang nakik-away siya. Niya hapit pabuntag kay sa una nga panahon ang manulunda mahadlok silang mabuntagan. So sa dihang hapit na mabuntag, hapit naman siyang mabuntagan, mao ni iyang giingon. So Jacob was alone and a man wrestled with him till daybreak. When the man saw that he could not overpower him, he touched the socket of Jacob's hips, so that his hips was wrenched as he wrestled with the man. So, hapit naman mabuntag, ang iyang gihimo, iyang gipislit ang hips, ang sakit sa hips ni Jacob, aron maluya si Jacob. Then the man said, let me go, for it is daybreak. Unsa may giingon ni Jacob? But Jacob replied, I will not let you go unless you bless me. Kung si Jacob nakig-away, aron ang panalangin magapuyo niya, aron ang espiritu magapuyo niya, aron doon na siya panalangin gikan sa Ginoo, how much more to us? Ato na hinumduman nga si Jacob samtang usa na lang kaadlaw makikita na siya igsoon, nahadlok siya nga basiun niya inikita nila, patsun siya sa igsoon. Sa dihang nakiglayog siya, nadugay nakamatikod siya nga ang iyang gikalalis, ang iyang wrestling, dili ordinaryo nga tao, apan gikan sa Ginoo. Busa giingnan niya, dili nako kabuhian hangtod nga dili ko nimo panalanginan. Kay unsa iyang ikahadlukan, mahadlok siya nga inig magkita siya sa iyang maigsoon, sa iyang igsoon, aos iso, magpatsun siya sa iyang igsoon. Busa kung naasay panalangin, nakasiguro siya nga ang balang espiritu nakikuyog niya, unya masiguro ang iyang kinabuhi. Busa niingon ang manulunda gikan karon. Dili nakatawgon og Jacob, apan ang imong pangalan Israel na. Unsa gay meaning sa Israel? Meaning ikaw na maoy amahan sa tanan nga mga Israelites. Ikaw na mo'y manununod kay akong ilisan ang imong ngalan. What a blessing from the Lord.
Ingon ani unta ang atong handom sa atong kinabuhi. Makig-away ta aron ang balang espiritu magapuyo nato. Atong ipakigbisog ang atong pagkinabuhi alang sa pagpuyo sa balang espiritu sa atong kinabuhi. Kini nga istorya nga makita sa Exodus 17, 11 paingon sa 13, nakahinumdum mamuani. Nga sa panahon nga si Moses sa mga Israelites, hapit na makaabot sa promised land, nakigubat sa mga Amalekites. Unya gusto nila nga pildihon ang mga Amalekites apan ang giingon sa Ginoo nga ang imong buhaton aron ka magmadaugon, ipataas lang nimo ang sungkod. Kay kung ipataas nimo ang sungkod, magmadaugon kun ang espiritu magapuy sa imong sungkod, magdaugon ang mga Israelites. So iyang gisugo si Josue, na Josue, ikaw mo'y makigubat dito, kay samtang akong isit up, akong kagalingon din sa bungtod, akong iisa ang akong sungkod, kay mo ni giingon sa Ginoo. Kung imong basahon ng Biblia, back and forth, samtang nakigubat na si Joshua sa kauban sa mga Israelites, sa mga Amalekites. Sa panahon nga gikapoy na si Moses sa iyang sungkod, ining aksyon niyang butang, mapildi na usab silang Joshua. Apan sa dihang iya na pong ipataas ang iyang sungkod, makadaog na sab sila. Busa kung sa giingon sa iyang igsoon, nga si Aaron, o si Hur, ingon na atong tabangan ni si Moses, na i-raise ang iyahang sungkod, o tinuod man, nagmadaogon ang mga Israelites sa pagpakibatok sa mga Amalekites tungod kay ang balang espiritu nagagiya, nagatuybo dito sa taas na dili gyud siya mahulog. Kay kung mahulog, mawad-an ang balang espiritu, dili gyud makadaog sa gubat. Unta atong ambisyon sa atong kinabuhi. Atong paningkampan, atong ambisyonan. Nga unta ang balang espiritu magapuyo nato. Munang ining kada adto na to simbahan, kada wali na to simbahan, magampo ta nga ang balang espiritu magapuyo nato. Kay nga naman, ug naa ang balang espiritu, siguro ang atong kinabuhi dunay kadaugan sa atong pagpapabatok sa atong kaway. Unsa ni tabo ni Kristo? Ingon siya sa iyang sinulat. Sa Roma 8, versikulo 10, paingon sa 11. But if Christ is in you, then, even though your body is subject to death, because the Spirit gives life because of righteousness. And if the Spirit of Him who raised Jesus from the dead is living in you, He who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies because of His Spirit who lives in you. Pagkanindot sa mensahe, nga kung ang Espiritu sa Ginoo magapuyo nato, nga kung ang Ginoo mo'y naa sa atong kasing-kasing, aside nga walaon ang atong mga sala, aside nga siya magapuyo nato, apan siya mo'y maghatag nato sa kamatayon. O dili ta maka-experience sa kamatayon, maka-experience ta nining ating lawas nga dili madunot unya sa pagbalik sa Ginoo. Na ako experience before ko mo human sa akong mensahe noon. Doon ako experience samtang nag-eskwela pa ko sa una sa Mountain View. Usa ka panahon ni ana, nahimo kong pastor and evangelist sa usa sa atong mga dako kayo nga mga eskwelahan sa Bukidnon State University. Kining atong eskwelahan sa Muswan, nahimo kong pastor diha, nahimo po kong evangelist. Sa matag simana, samtang kining usa ka semester nga akong gidedikar alang niini nga iglesia nga naa sa sulod sa CMU. Akong gidedikar, akong pagminsag dito bukid niining iglesia. So, human kining CMU, doon na siya haikunon nga dito paingon sa bukid, unya pag-abot dito, doon ay mga native nga mga tao nga tuag nga tuyo dito. So, ang akong mission, mao ang pagmensahe sa maayong balita ngadto niining bukira.
So anang gabi, anang hapon sa Biyernes pagkahuman akong exam. Sumala sa akong nabatasan kada Friday, ini kahuman sa akong klase. Mulugsong ko paingon sa Valencia. Mupalit ko og mga materyales al himuon na mong pan. Kay sumala sa akong gisaan nila nga maghimo mig binangkal. Inig abot na ko aning panahon nga moadto ko nila. Unya mupalit ko isda. Akong dalon paingon didto. Unya akong among tabangan og pagkaon kataon na. So kini akong pagministro. Kini akong pagka-evangelist. Wala ko nagsalig sa kwarta sa mga tao apan akong gigamit ang akong kwarta alang sa pagmensahe nila. Anang Friday, human sa akong exam. Ning adto ko dito sa naamay o nakahinumdum mo kining flagpole sa ona sa MBC. Naa diha mag-atang katong mga jeep nga mo paingon sa Valencia. Unfortunately, katong nga jeep mo'y last trip katong Friday. So wala pa ko gyud miadto sa akong dorm kay mokuha sa akong mga butang sa akong sinina ug sa akong akong gamiton sa pagsimba. Ning hapit ko daan dito akong giistorya ang konduktor. Gingnan ako siya nga, "Kuya, ayaw kalimot ha. Mukuha ra ko sa akong mga butang. Kay mosakay ko dinhi kay last trip na rabani, wa na ko laing masakyan, basi unyag dili na ko makaabot dito sa bukid nga akong ginasaynan." So maayo ang among sabot. Ug sa diha nagdagan-dagan ko paingon sa dormitory kay magkuha sa akong butang. Nakalimot man kog pack sa akong mga sinina, nalangan ko gamay. Sa dihang migawas na ko dito sa dormitory, ako na nakitaan nga ang jeep kong sakyan naghinay-hinay na og biyahe. So ako man sa nakitaan naghinay-hinay na og biyahe. Akong gisinasan ang konduktor nga niya pa ko, musakay pa ko. So nagsinggit ko nga, hunong musa, kay musakay ko. Nagsige magyug padayon og dagan ang jeep niya, gibabay-babayan raman ko sa konduktor. Ang akong gihimo, akong gigukod ang jeep. Kay nagtuo ko nga last trip na to, og di ko makasakay, dili na ko makaabot sa akong iglesia, dili na ko makaabot dito sa mga tao, nagpaabot na raba sila nako. Kay nga naman, doon ako'y mission sa akong pag-adto dito. Pero gibiyaan ko sa jeep. Pero ako mawad ano paglaon. Ina ko basig muhunong rani ug mudagan ko, so akong gigukod ang jeep. Natural kay kusog ang jeep, wala gid ko maawa, gina ko maapsan ang jeep. Nagpadayon og padagan ang jeep, hangtod naabot ang jeep dito sa gate. Unya ang jeep naapa man sa gate, unya naapa ko dito sa dalan nga duol pa sa flagpole. So layo-layo pa jud ko ang akong daganon paingon dito. Ingin ako nga di nagig ko makasakay aning jeepa. So nga akong gihimo kun dili ko makasakay aning jeepa, asa man ko paingon ani? Nga katong mga tao nagpaabot mo to nako. Nakahuna-huna dayon ko. Ina ko kung biyaan ko, dili gina siya muhunong sa gate. Muadto na lang ko sa gate. Unya, mangita ko, laing masakyan. Siguro na ay mo aging nga masakyanan. Unya, pasakyan ko. Manghits na lang ko. Tuod man, nakaabot ko sa gate. Pero pag abot na ko dito, wala na ang jeep. Ning larga na gyud ang jeep. Ina ko nga, nung wala man to siya maminaw na ko nga nag-istoryahan ay mamidaan. Nagsige ko, bagulbol dito. Ina ko nga, di ba nag-ampo ko sa Ginoo, nga giyahan ko? Nga nung magbagulbol man ko, og dili ko pasakyon, pasig mauniya sa Ginoo. So ang akong gihimo, nagpaabot ko dito sa gate. Og sa dihang miagi ang usa ang cocaine truck, nga gitawag og bagon sa unang nga panahon. Bagon ang ilang tawagan eh. Niagi ang bagon, pag-agi sa bagon, inako chance na nako ni. Nga makasakay ko ani, kung makasakay ko ani, siguro ikaw makaabot sa Valencia. So, akong gipara. Sa dihang akong gipara ang bagon, ingon day ang driver nga, magkapaingon, inako nga moadto ko sa Valencia. Isang asa mo paingon, dito may paingon sa musuhan, unahan sa musuhan, ay musakay ko, kaya nga paingon ko sa musuhan. Inako siguro no ni, og maabot ko sa musuhan, makaabot ko sa akong painginan, pero kay manao pa ko sa Valencia, kay mamalit pa ko og isda. Unya, mupalit pa ko og ingredients para himuon na mo og pan.
So yun ako nga sa Valencia na lang ko, unya gikan sa Valencia na amay siya na ang kahidagyan paingon dito sa munitipan, dili na ko magproblema basta maabot ang ko sa Valencia. Siya o sige. Pero ang problema, wala na kay masakyan din sa Francis kay kumplito na mi. Kung gusto ka nga musakay, dito na lang ka sa taas musakay. So tanaw-tanaw na ko dito sa ibabaw ni anang truck. Nakausaw man ako pagsakay ani nga taas man kay ni. Pero akong ipaningkamutan. Akong gihatagan og time. Hangtod nga nakasaka ko paingon dito sa taas. Ako ra usa dito nagsakay-sakay sa taas. Naana po lain para duha na may kanap dito sa taas ganing sakay. Nalingaw kay ko sa una kun nakahinumdum mo sa MVC. Hilabihang lisura gid ang dalan. Unya makasakay ka dito sa taas, mura kag nakatilaw ka og langit kay ngano man makita nimo ang tibuok dalan. Pero makita nimo nga baod kay dalan. Karon kung nakaadto mo sa Mountain View College, nindot na kaya nga dalan. Pero sa una, hilabihang lisura. Kay magsayaw-sayaw niya, daghang kay mas dako pa ang bangag kay sa karada. Sa dihang nagbiyahe paingon pa Valencia. Sige nang gakiya-kiya ang truck, sige po kong panggunit dito sa tubo. Kay dili ko gustong mahulog. Pag-abot sa unahan, amo ginakitaan samtang daghan na kayong sayaw-sayaw sa truck. Mauni siya ang akong nakitaan. Katong jeep na akong gipara kay so na kong sakyan. Mauni siya ang naitabo sa jeep. Maudi ay nga wala ko pasakya sa Ginoo niini nga jeep kay aman nag-ampo ko sa espiritu nga kuyugan ko. Gikuyugan ko sa espiritu, wala ko pasakya sa jeep. Nganong gibiyaan ko sa jeep kay ang Ginoo nagagiyan ako. Kung nagbuot sa akong kaugaling, kung ako pang ikasuko nga nabiyaan ko sa jeep, siguro wala na ko karon. Pero ang Ginoo nagprotektar. Ang balaang espiritu magprotektar, maggiya, maghatag nimo og idea. Kung gikinahanglan nga mga kag pasaylo, siya mo mag-remind nimo mo ni ang trabaho sa balaang espiritu. Tungod kay ang balaang espiritu, kung mo'y makapuyo nimo, mo ni mugiya nimo hangtod sa katapusan. Nang hinaot ko nga atong panganduyon ang pagpuyo sa balaang espiritu sa atong mga kinabuhi. Kay kun kining balaang espiritu magapuyo sa atong kinabuhi, siguro ang atong kinabuhi. O dili ta mag-uol kung moabot man ang kalisdanan. Dili ta mag-uol kung moabot man ang katapusan. Kay nga naman, ang Ginoo kung siya'y magagiya nato, siguro ang atong mga kinabuhi. Kinsa may nalipay ninyo na atong nadunggan ang espiritu karon na mao ang sword of the Spirit. Kung nalipay mo, ako mong giimbitar na mag-ampo ta atong idayeg ang Ginoo sa iyang kaayo. Ginoong Dios, salamat sa imong kaayo, Ginoo. Salamat nga niining gabi. Among nahisgutan ang balang espiritu, the sword of the Spirit. Nga nagpunting namo ngadto sa balang espiritu nga mo'y imong gihatag before kani adto sa langit. Nga mo'y mutabang namo ang nagiya, muhatag kalampusan sa among mga pangandoy. Ug mag-remind ka namo sa mga sala nga among nabuhat. Ang hinaot kami, Ginoo, nga ang balang espiritu magapuyo namo. Mahimo namo nagabayan sa among pagpaabot sa imong pagpanayag. Salamat, Ginoo, sa imong kaayo. Ug kaming tanan karon magapasalamat sa imong kaayo, sa imong balang espiritu. Amo kapuyo na po magagiya ka namo bisan asa mi kaingon. Kay kini tanan among gisalig sa ngalan ni Hesus nga mo manluluwas. Amen.